Gala, kumusta og maayong gabi kanatong tanan, malipayon nga pakig-uban na usab nining ato nga tulumanon pangutana pastor. Kini nga tulumanon higala gimugna kini alang kanimo. Dili pod ipasabot higala nga kita adunay otonomiya sa kaalam sa balaang kasulatan diri sa Hope Channel apan ngalan sa pagdinasigay o pagpaambitay sa pulong sa Dios hinukad sa balaang kasulatan o giya sa balaang espiritu. Kami diri makig-uban kaninyo nining usa ka takna nga tulumanon puno sa paglaom o mahimo nga ang balaang kasulatan mahimo natong referensya alang sa atong mahimong pagtuon niining taknaa. Atong bation higala ang katamis sa pulong nga nining taknaa madugtong kitang tanan o kita matagbaw sa kalanon nga espirituhanon. Sa gihapon higala kauban nato si Pastor Chris Bacalaris, ang ato nga Communications Director at the same time ang ato Ministerial Secretary sa ato North Central Mindanao Conference. Mayong gabi kanimo Pastor Chris. Mayong gabi Pastor M, mayong gabi usab sa mga televiewers sa nagasunod na itong programa. Dako among kalipay nga makigkuyab na sab kami niining adlaw. Alright, higala. So, kamo diha karon sa inyohang mga talad kananan, sa unsa ninyo mga panikay-sikay nining mga taknaa, makig-uban kami kaninyo og sa atong pagpadayon nining ato nga tulumanon, ato himuon ang usa ka pinasahi nga pagampo. Dalaygon og balaana mo nga Dios nining taknaa. Kami o Dios nangandoy sa imong presensya. Samtang kami magatagad sa mga pangutana nga miabot dinhi sa Hope Channel Studio, South Philippines. Dili sa among kaugalingon nga katakos. Apan nangandoy kami o Dios sa giya sa balang espiritu. O ang referensya, mao ang balaang kasulatan, mahimong paglaom ug tubag sa tanang mga pangutana sa amo tanan nga mga televiewers nini mga taknaa. Padalangini kami o Dios sining taknaa. Salamat sa kagayunan imong gitugot kanamo kay amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Amen. Alright, higala, andama inyong mga papel, ang inyong mga ballpen, ang inyong mga Biblia. Sa unsa man nga mga version higala, walay problema. Makatabang ka na sa imuhang kung doon na kay pipila ka mga version sa balaang kasulatan, makatabang usab ka na sa paghubad sa mga teksto nga ato sab nga igasulti o pagabuyan dinhi sa ato nga tulumanon. O galing higala, kung imong gibati nga usa ka takna nga tulumanon, kulang alang kanimo. Feel free to give your desire dinhi sa ato sa Hope Channel. Aron nga makahimo pa kita sa mas lapad nga pagtuon sa balaang kasulatan, makapadangat kami kaninyo sa ato mga Hope Channel representatives aron mo conduct og personal home Bible study diha sa imong Pinoyanan. Bueno, Pastor Chris, atong padayonon o sugda na sa pagbasa ang mga pangutana nga miabot dinhi kanato gikan kang 092. Aduna siya gisite excuse me nga balasahon Pastor Chris sa selected messages page 258 ba ni siya og iyang gikot Pastor Chris sa pag-ingon sa pinulungang in English nagaingon, we would charge all not to wash their dishes on the Sabbath. If this can possibly be avoided, God is dishonored by any unnecessary work done on His holiday. Good evening, gabi, Pastor. Pastor, paki-explain ko ani nga bahin sa sinulat ni Sister Ellen G. White. Daghang salamat nini mga pinangga nga kaigsunan nga nagpadala ni 092. Salamat nining imong gikutlo nga libro Selected Messages Book 3 page 258. Og ang tubag niini sa imong nga pangutana naragyapon sa imong sentence. We would charge all not to wash their dishes on the Sabbath if take note the word if, that is conditional. If this can possibly be avoided. So meaning to say, dili siya sugo, kundi this is a conditional, gitambag lamang, kay kung sugo ni, say for example, sa Ten Commandments, mag-ingon, you shall not kill if, you shall not steal if, wala if diya, kay ang word nga if, that is conditional in nature. Imperative good siya, Pastor Chris, ang sugo. Ang commandments, very imperative siya. Payog, you shall not, that is imperative. Pero payog,
If this can possibly be avoided, that is conditional. So depende usahay Counsel. sa sitwasyon ay Yeah. involved nga mga kapanahonan usahay. Muna nga ang libro nagingon nga regarding the testimonies, nothing is cast aside, nothing is ignored, but time and place should be considered. So atong tanawon kung kana nga time, kana na place, atong i-considerar. Kay kini nga mga sinulatan, mga pinangga, say for example, si Sister White dito sa Australia way back 1890s, unya dito sa Australia, dili pa high-tech, kabalota nga wala 1890s. 1890s. Kabalota nga wala pa'y gripo sulod sa balay, wala pa'y electricity sulod sa balay, unya imong makita nga ang ilang tubig tuyon, dili para sa Pilipinas nga ang atabay dali ra pagkaut gawas din tubig, pero sa ila dito sa Australia pangitaunon gyud kayo ang mao nga tubig, unya pila ka kilometro, unya ang ilang pagkuha sa tubig sa ato sa tabay tulo ka dupa mo gawas na ang tubig, pero ila tag 20 ka dupa kung inyong nakit-an sa mga website nga gamitan nilag muton, PC, muton, tungod ka na sa kataas aron di manghawoy ang kamot, gamitan nilag muton. Nya imagine nimo dalon nimo sulod sa balay, laborious yung gayo. Muna nang ingon Sister White diri nga if this can possibly be avoided, that is conditional. So that counsel ni lugwa na siya anang panahon. Anang panahon na during 1890s, tungod kay during 1890s lisod kwaon ang tubig at that time, no? Kung makakuha magag tubig, unya during, okay lang kung during normal days, first day paingon sa 6th day. What if kung sa panahon sa during Saturday, malit ka sa Sabbath school ni ini kay layo ko ng tubig, laborious ang pagkuha sa tubig, mo na nga gi-advise din nga kung mahimo iandam nimo tanan. Very applicable, Pastor Applicable. Chris, ang sugo sa Ginoo No, in nana 6 sugo days. it counts. Oh, yeah, ang sugo sa 6 days. In 6 days thou shalt labor. So dihaan ang panahon na base sa sitwasyon sa context nila nga kinahanglan gyud andamon gyud nila ang tanan. Diha sa dunay sa adlaw sa preparasyon. Yes. Sa ato karon panahon na kay ang gripo na sulod sa panimalay wala kay angay andam, kay ang gripo itself na andam na, no? Ang tubig itself na andam na. Ang imo lang ang pagbukas lang sa gripo. Now dili nimo ni magamit nga statement sa panahon sa 1890s atong kapanahonan kay walay gripo sulod sa ilang balay. So mo ning ang conditional nga word ni sa if this can possibly be avoided. So dili siya sugo kun dili counsel during sa panahon nga lisod ang tubig kuhaon sa ilang kapanahonan. Alright, higala. So ato siguro ma-applyan o pipila ka mga pangutana kanus ani siya gisulat. Kinsay nagsulat ani, kinsay gisulatan, Asa gisulat. Unsa ni panahon na. Aron diha ra gyapon ang Yahweh. Yes. Og sa imong ingon Pastor Chris, naara gid gihapon ang tubag sa iyahang pangutana if this can possibly be avoided. Yes. All right, gikan kang 493. Good PM Pastor. Mabasa sa Roma 6 1 15 o 15 nag-ingon diha busa unsa may atong ikaingon karon magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios dili nan unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili man kita ilalom sa balaod kundi dili anaa nasa grasya sa Dios dili og ato kini dili og ato kini sabton pag-ayo gibadlong o gipasidan-an kita ni ana, di ba? Mao na pauta na Pastor Chris. Okay. So ang iyang punto ani pastor, no? Naani siya ani sumpay pagyud tingali din ni pastor Wala. dili ni siya sumpay ning sa ikaduha nga punto. Basta na to. Alay murag mulay na Lain, sad. no? Okay. Dili nan unsa man magpakasala ba kita tungod kay dili man kita ilalom sa balaod kun dili ilam sa grasya. Gusto na siya explanation So siguro. dili og ato kini sabton pag-ayo gibadlong og gipasidaan kita ni ini, di ba? Yes, actually kani mo man itong gitubag ni Agi pastor, no? Ni Agi nga pag Palayo hear ka na. nato, nga although ang tao naluwas pinagi sa grasya, unya sa diyang gidawat nimo si Kristo ug dawat sa nimong grasya,
wala na ka na ilalom sa kasuguan, kay ang word nga ilalom sa kasuguan, meaning to say, wala na ka mailalom sa tunglo sa kasuguan. Kay ang kasuguan, hinawayon mo na, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magbakak. Kung kaniadtong nagbakak ka, guilty ka na. Apan tungod sa grasya, gipasaylo ka. Munang wala na ka mailalom sa kasuguan, meaning wala na ka Ang mailalom sa tunglo kasuguan, sa actually, kasuguan. Pastor Chris, kanunay gatulisok. Ito na kasuliko. Hinawayon. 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 Sa diha nga masubsob na imong himuon, kanunay gagang tulisok. Yeah. So, guilty tanan ana mo ning gospel nga ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Pero nagingon dinhi nga tungod sa grasya, dili na ikaw kaniadto ilalom ka sa kasuguan, karon ilalom na ka sa grasya. Mo na nga kung atong gibasa tong niagi ang Roma 6:14, nan magpakasala ba di kita tungod kay na ilalom kita sa grasya, nan palayo ka na. Meaning dili ka na mahimo. In other words, Pastor Chris, dili na to pwede abusahan Yes. ang kahigayunan nga niata sa grasya nga pwede na lang mag ilampurnas na to unsay atong gusto tungod kay natas grasya. Meaning to say, ang grasya wala maghatag og permiso aron ang sugo lapason. Okay. Ang grasya wala maghatag og lisensya aron ang sugo panamastumasan. Okay. Kay sumula sa city sa Roma, ang sugo balaan matarong og maayo. Sa city 14 sa Roma, nahibalo kita nga ang sugo espirituhanon. Okay? So imo makita kung ang sugo espirituhanon, it is because ang naghatag sa sugo nga Dios espirituhanon sab. Kung ang sugo balaan tungod kay ang naghatag sa sugo sa Dios balaan usab. Mao na nga ang tao guilty per me kung ikaw walay Kristo. Nga naman wala may mobayad sa imong mga kasalanan. So kimali pagdawat nimo kang Kristo, wala na ka mailalom sa tunglo sa kasuguan, pero Pastor M, wa magyung nga wala ni kasuguan. Okay. Lahi ng word nga wala ni kasuguan o dili na ka ilalom sa tunglo sa kasuguan. Meaning to say, naay kasuguan pero dili lang ka matunglo tungod kay gigarantiyahan ang imong kagalingon ni Jesus Christ pinaagi dito sa Kalbaryo sa cross. Insakto pagyapon ang ingon ni Salmista David, Pastor Chris, sa pag-ingon niya nga, I delight to do thy will, O Lord. Nianang panahon na, alang kang Salmista David, dili na palas ano ang sugo. Dili na. Kana ingon nga ako nagakalipay sa pagbuhat sa imong kasuguan o Dios. Nagakalipay ako pagtuman sa imong kabubuton o Dios. Oo, ang imong kasuguan naasulod sa akong kasing-kasing. Epekto sa grasya. Epekto ka na siya sa grasya. Okay. Dili gid kayo siya lisod sabton Pastor Chris. Dili lisod. Sa diha nga tiunay nimo higala mabati ang grasya sa Dios. Dili palasonon, dili siya yugo. Apan you have that excitement to be under grace and ang mga tulumanon sa pagkaniluwas, pagtuman sa kabubuton sa Dios, usa ka na siya sa imuhang mga buluhaton. All right. Ni ay sunod nga pangutana sa texter nato gihapon ni nga 493 Pastor Chris. Ingon niya, tinuod man nga bayad sa sala mao ang kamatayon. Matod pa na din ni Pastor Chris, gi-shortcut man ninyo pagbasa, Pastor. Ang sinulat sa Biblia, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Gidiritso man ninyo paglitok ang pulong nga sala. Giwala man ninyo ang pulong pagpaka o magpaka. Sa ato palahi lagi ang nakasala o ang pagpakasala. Okay. Ayaw lagi i-generalize ninyo, i-specify unta aron masabtan pagayo. Okay. Pastor Chris. Daghang salamat niini. Ako nasabtan Pastor M. Continue ni siya sa pangutan niya sa Roma kapitulo 6, no? Alright. Kay sa kapitulo 6 manggod labi na sa 14 nag-ingon nga kung imong basahon dinhi kay ang sala dili magagahom diha kaninyo sanglit dili man kamo ialom sa kasuguan kun dili ilam sa grasya 15 nan unsa man magpakasala ba kita kay dili kita ilalom sa kasuguan kun dili ilalom sa grasya ang iyang word din ni pastor magpakasala ba di ay kita unya iyang gikutlo ang mga previous nato nga gi-air dire nga ang akong gilitok is nakasala. Unya ang iyang punto nga naa man dinhi magpakasala dili ko no i-generalize. Okay? Now, mga pinangga kung imong madunggan o imong masabtan tong among pag-air tong niagi. While it is true nga ang size 14 sa Roma ang nakabasa diha magpakasala ug wala na mo na siya giniglik when in fact gibasa magani nato na no. Now, dili sad nato pwede kuhaon ang ideya nga apil ang word dinhi nga word sala.
kay ang imo ani nagpakasala, wala ang word nga sala, naabi gihapon. Pero atong tan-aw, nagyapos Roma 6. Kay continuous man ang 6:14 ngadto sa 23. Atong tan-aw ang bersikulo 23. Ang bersikulo 23 nagingon, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Okay? Namatay ha? Kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios. So naa nabasa nato ang word dinhi nga sala. So meaning to say, gawas sa nagpakasala naapagay word nga sala. Mo na nagkinahanglan kita og grasya. Tingali igsuon na miss nimo ni sa atong explanation tong niagi, na miss nimo ni nga bersikulo na duha na siya sa Roma 6:14 magpakasala, sa Roma 6:23 kung imong tiwasong pagbasa nakita nato ang word nga sala. So walay konflikto ana kay ang word nga nagpakasala gikan man na sa sala. Kay ang sala mo'y paglapas sa sugo. Matod pa sa 1:3-4, ang sala mo'y paglapas sa sugo. Kung magsigi ka og lapas sa sugo, mo nang gitawag nga ikaw nagpakasala. So, nagkinahanglan ka og grasya sa Dios aron ikaw matagaan og paglaom sa iyang pagbalik. Alright. Salamat, Pastor Chris, no? Og ni apay padayon niya dinhing pangutana. Ubay-ubay ning pangutaran ni 493, Pastor Chris. Okay. Padayon na to dire. Good PM, Pastor. Kabahin sa imong gisulti nga buot ipasabot nga ang kalag dili gayud mo bulag sa lawas kung ang lawas mamatay. Ang 1 Hari 17:21 o 22 og siya mi kulob og makatulo sa ibabaw sa bata og misinggit kang Hiyuba og miingon, O Hiyuba, nga akong Dios, ako nagahangyo kanimo nga pabalikon muunta pag-usab kaniya ang kalag ni ining bataa. Og si Hiyuba namati sa tingog ni Elias, og ang kalag sa bata mibalik kaniya pag-usab og siya nabuhi. Pangutana, Pastor, nganong miingon man si Elias kang Hiyuba nga pabalikon? Asa man di ay ang kalag ni ining bataa? Nganong ipabalik man ni Elias ang kalag sa bata kung naapa? Kung sabto nato kini pag-ayo mubulag gyud ang kalag sa lawas kung kini mamatay sa ato pa duha gyud sila og dili isa. Nag-usa lang sila og nahimutangan. Kung i-insist gyud ninyo nga mga pastor nga usara ang lawas og kalag, dili pod mo bulag ang kalag sa lawas, dili gyud mo makasabot sa kaluwasan sa kalag. Daghang salamat nini nga pangutana, continuation gyapon ni iyang pangutana sa mga niyagi nato, Pastor, follow-ups. nga pag-air diri. Nga ang iyang punto duha gyud lagi, ang lawas ug ang kalag. Inig kamatay sa lawas, mugawas ang kalag. No, karon naghangyo ang inahan nga ipabalik ang mao nga kinabuhi sa namatay. So nibalik na ang iyang punto mao ni ang word kuno dinhi nga balik, no? Asa man di ay kuno ni paingon ang kalag. Okay? So igsoon. Naara ang iyang panglantaw, Pastor Chris, nga naara. Naara gyud. Okay. Ipabalik lang. Ipabalik lang. Okay. Matupan yan kabahin sa imong gisulti og buti pasabot nga ang kalag dili gayud mo bulag sa lawas. Okay? Actually pinangga wala mi mag-ingon nga ang kalag dili mo bulag sa lawas. Wala mi naglitok niya na. Ang among gilitok gibase na mo sa Genesis 2:7 kung imong madumduman. Nga ang tao gikan sa abog sa yuta. Gihuypan sa ginhawa sa Dios sa iyang ilong sa kinabuhi og nahimong kalag nga may kinabuhi. So among gi-explain nga dust plus breath of life equals living soul. Naghatag pa mi og example nga ang suga nga walay kuryente dili walay hayag, okay? Ang bulb nga walay kuryente walay hayag, okay? Kung ang kuryente ra walay bulb, walay hayag. Kung bulb ra walay kuryente walay hayag. Magdungan gyud ang bulb og kuryente mo produce og hayag. Ang among giingon mo ni nga ang tao gikan sa bug, dungagan sa ginhawa sa Dios nahimong kalag nga may kinabuhi.
kung walay gininhawa sa Dios abogra, walay kinabuhi diha, walay kalag nga kinabuhi. So meaning to say, ang kalag mao ang lawas sa tao. Mao ning gitawag kalag nga may kinabuhi. Sa ato pa naglihok ni tungod kay nagginhawa ni. Okay? Now, karon sa imong pagsabot, lahi ang kalag, mubulag sa lawas sa tao kung ang lawas mamatay, unya mo ning gihangyo dinhi ang maong propeta nga ibalik ang kalag. Ang imo pangutana, hain madigikan ang kalag nganong ipabalik man. Okay. Now, ang among tubag mo ni, ang unang hari 17, wala mag-ingon nga ang kalag niadtog langit. Wala sa nag-ingon nga ang kalag niadtog imperno, wala sa nag-ingon nga ang kalag nagsuroy-suroy while nga ngala ang lawas namatay. Okay? Kay ang word magud kalag sa among pagpasabot igsuon, gikan sa word nga nipish, no? Hebrew word. Now, kung imong tan-awon ang Strong Exhaustive Concordance, sa iyang number, it's 5315, ang word nga nipish nagpasabot og self, life, person. Okay? Mind, living being, desire, emotion, passion. Wala mag-ingon na ay something mo gawas sa lawas sa tao, nga ang lawas na matay pero siya buhi. Kaya buot pasabot sa word nga kalag, English soul, gikan sa Hebrew nga pinluan nipish, meaning self, life, person, mind, living being. Muna iya but pasabot. Now, kanang imong giingon nga, ipabalik ang kalag, haim nagikan ang kalag. Actually, kung imong tan-awon sa ubang English version, for example, a New International Version, nag-ingon, let this boy's life return to him. No? Life. So meaning, ang word nga nipish, nga gitranslate og soul, nga sa Bisaya kalag, ang but pasabot, kinabuhi. Okay? Sa gitawag na to New Literal Translation, nag-ingon din let this child's life return to him. So life ang buot nga kinabuhi. Dili ningon nga na is something nga mogawa sa lawas sa tao o niya may buot gyapon na siya, na ay gitawag nato reasoning gyapon na siya, na ay judgment gyapon na siya, na agyapoy decision making kay nigawas lang siya og nagsurusuroy asa mapaingon gipabalik las propeta wala na sa Biblia. So ang ministeryo ni Elias, Pastor Chris, ni atong maong bata, gibalik gyud ang iyang kinabuhi. Kinabuhi. Okay. Ang word nga kalag gi-translate sa word nga kinabuhi or life. No? Tagaan ta example nga ang word nga kalag gi-refer sa tibuok nga lawas sa tao. Okay? Tagaan ta example. Genesis chapter 34 verse 8. Okay? Atong tanawon ng Biblia, Genesis 34 versikulo 6. Aron atong tan-aw nga ang word di ay nga kalag nagpasabot na sa kinatibuk-an nga tao. Okay, 8. Og si Hamor misulti kanila, og miingon, ang kalag sa akong anak nga si Sikim nahigugma kaayo sa imong anak nga babae. Gipakiluoy ko kaninyo nga ihatag ninyo siya aron mahimo nga iyang asawa. Ang kalag ng asawa? Ang buot pasabot sa kalag, tibuok na tao. Kaya kumiyon ka nga, ang kalag mo gawas sa lawas sa tao, di naman tingalin ang mga asawa, Pastor M, kay walay kamot, walay mata. Sa inyo, sa pagsabot sa uban, ha, nga ang word kalag, walay kamot, walay tiil, kaya naman, makasulod og mga building, nga di mo agi og pertahan. Mo man ay pagsabot, pero di mo nakita nga ang kalag ng asawa. So atong hinluan, Pastor Chris, ang pulo nga kalag. Meaning, tao siya. Sa balaang kasulatan, ang individual. Nya, ang individual. Mo bita atong giingon gibasa din sa kahulugan. Next example. Okay, Levitico 22 versikulo 6. Word nga kalag. 22 versikulo 6. Nag-ingon din ang kalag nga magahikap ni ana mamahugaw hangtod sa hapon ug siya dili magakaon sa mga butang nga balaan gawa sa madigo na ang iyang unod sa tubig. Kalag ang gigamit nga termino, pero sa tao to na siya. Ang kalag nga magahikap ni ana, makahikap din kalag na di siya kamot. Ang giingon sa teaching sa tradition mo ni nga inikamatay sa tao, mugawas ang something. Unya, di ni mo na makita, dili mo na mahikap. Kaya nga naman, daw hangin siya. Nakaroon din makakapot magay siya. Ang kalag nga magahikap ni ana, mamahugaw hangtod sa hapon, ug siya dili magakaon. So ang kalag makakaon di gyapon. Atong i-contextualize, Pastor Chris, nga moingon ta karon nga ang kalag ni Pastor Chris karon naa sa studio naglingkod sa Tulumanon, nagistorya sa Tulumanon pangutana pastor. Niya nga atong higala dito sa balay
ang uban ang kalag nagkaon. Naminaw. Oh, kaya ang word nga kalag, gikan sa word nga nefesh, ang buot pakasabot, life, person, mind, living being. Usahay manggod igsuon, di manggod nato. Hawasan nato atong kagalingon, kuwaon nato ang tradition. Kaya ang tradition mo gud nag-ingon nga ang kalag mao aduni something magawas sa tao. Dili na nato mabasa sa Biblia. Nga ini kamatay sa tao mogawas ang kalag, nakatong kalag naagi hapoy reasoning, naagi hapoy decision making, naagi hapon wala na sa Biblia. Kaya atong gibasa atong iagi nato nga pag-explikar, Ecclesiastes kapitulo 9, bersikulo 5 ug 6, nga ini kamatay sa tao mawala ang iyang handumanan. Uban ang unsa, ang iyang pagdumot, ang iyang gugma ug ang iyang kasina. Ini kamatay sa tao mawala ang butang. Okay? Unay giingon. So, imo makita ang word nga kalag, ang person gud mismo. Nakaroon, example, Numbers 21 verse 5. Dugang pa. Dugang na sad. Aron nato matagaan gud og hustisya ang maong pangmata na Pastor M. Okay. Numbers 21 verse 5 nagingon. Okay. Ingon siya dinhi, og nagasulti ang katawhan batok sa Dios og batok kang Moses. Ngano man nga gipatungas ninyo kami gikan sa Ehipto aron mga matay kami niining kami ngawan kay walay tinapay ug walay tubig ug ang among kalag giluod nining tinapaya. So meaning sige sila kaon og tinapay, gisunghan na tingali sila Pastor M nangitaglain. Naingon sila nga giluod nami aning tinapaya. So, meaning to si ang ang kalag kalag- kaon. Kung ang konsepto sa tradition mga pinangga, nga ang kalag hangin, dili mahikap, okay? Ngano nagkaon man siya? Nagya po entity as individual. Oh, nagkaon man siya. Meaning to say, ang kalag sa Biblia, mauni ang tibok nga lawas sa tao. Okay. Muna siya ang gisgutan. Now, kung imong tan-awon sa panahon kang Jesus Christ, kay dirita balik sa namatay Pastor M. Okay. Na asa kuno gikan. Now, adto ta kang Jesus Christ sa John chapter 11, no? Aron makita ang nato ang pagpasabot sa balaang kasulatan. Now, kung imong tan-awon sa verse 11 paingon sa 13. Okay? 11, chapter 11 paingon sa 13. Ako basahon na. Gisulti niya kining mga butanga unya miingon siya kanila ang atong higala nga sila saros natulog. Bantaya, ang context ani muy pagkamatay ni Lazaro, apan ang sulti ni Jesus Christ, sila saron natulog. Apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya gikan sa pagkikatulog. Ug ang mga tinunan mingon kaniya, Ginoo, kung siya hikatulog nan mamaayo ra siya. Ang pagsabot sa mga tinunan literal. Namatay gyud. Pero ingon si Jesus Christ, Natulog ra. oh, natulog ra, literal. Pero ingon si Jesus Christ, ang gihisgutan ni Jesus mao ang kamatayon. So alang kang Jesus Christ, ang namatay daw natulog. Now sundan nato ang gisgutan din bersikulo 21 ngadto sa 25. Og si Marta miingon kang Hesus, Ginoo, kung dinhi pa ikaw dili unta mamatay ang akong igsuon. Okay? Yung siya nga, Ginoo, kung dinhi pa unta ka, di unta mamatay akong igsuon. 22. Hinuon nahibalo ako nga bisan karon ang tanan nga imo pangayoon sa Dios kini igatag kanimo sa Dios. Og si Jesus mingon kaniya, ang imong igsuon mabanaw. Tanaw nato ang hunahuna ni Marta, pareha ba sa hunahuna dire sa pangutana? O sa atong pag-eksplikar karon Pastor M. Okay. Tanawa ang sulti ni Marta sa versikulo 24. Si Marta mitubag kaniya, ako nahibalo nga siya mabanhaw sa pagpamahanhaw unya sa kaulihang adlaw. Oh, katong saad sa unang Tesalonika. Meaning to say, ini kamatay di sa tao na apa sa lubganan Pastor M. Kay kung ang konsepto lagi sa awang tao, ini kamatay sa tao, laho siya sa langit kung buutan siya, unya ini kamatay sa dautan, laho siya sa impyerno, ug sumala sa unang Tesalonica 4:16, mubalik si Jesus Christ aron kwaon niyang mga matarong, banhawon niya ang patay. Ang pangutan mo ni, kinsa iyang balikan nga to na mas langit. Tuwa naman po sa impyerno ang kuan. Unya ang dautan to na sa impyerno. So, wala na ibalikan si Jesus Christ. Mao na nga tama gyud si Marta nga nagingon siya, nahibalo ako nga siya pagabanhawon sa kaulihang mga adlaw. So imo nakita ang punto mga pinangga. Nakaron, sa diyang nabanhaw si Lazaro, giignan ni Jesus Christ, tindog Lazaro. Ni protesta ba si Lazaro nga Ginoo, grabe labi-labi oy. Dito na kog langit imo pagyud kong gipabalik sa yuta. Kahayahay na nako sa langit. Kalaay ba gyud ka ani Kung tugutan nato ang pangunahon na nga ang kalag, kung ang tao mamatay, ang iyang kalag mula sa langit. dito sa langit. Oo. Na magmahi si Lazaro.
Very inconsistent. Inconsistent ka. Ginoo, dito na kog langit, niya imo pagyugog ipabalik. Mabita nga, manan ako ag championship sa basketball, Pastor M. Niya, gitawagan kasi mong barkada gawas, ang din Moingon, yun ka nga, Ayaw sa- gwapo kayong dulas basketball, imo pagyugong ipagawas. Di ba? Dito na kog langit, imo pagyugong ipabalik. Magprotesta Nga pangunta agad. na, kung niingon siya din ni Pastor M nga, asa man gikan ang kalag, nganong ipabalik man. Wala ba kamulikrama ang bata nga, ma, ikaw, propeta, si Aaron mo sa nimo nga, imo mo kung ipabalik ni Siyuta nga, hayahain ako dito sa langit. Okay. Diba? So, imo makita mga pinangga, ang word di ay nga kalag, nga gikan sa Hebrew word nga nipis, but pasabot, mao Ang iyang kinabuhi. kinibutan na Ang iyang tao. kinabuhi. Oh, So, the very person. there was an example long before sa panahon ni Elias, sa panahon ni Kristo, nga diha tungod sa gahom sa Ginoo, gibalik ang kinabuhi. Yeah, gibalik ang kinabuhi. Kasi may tag-is ang kinabuhi. Alright, higala, katami sa ato discussion gumikan sa inyong pangutana gagipadangat ninyo dinhi sa ato nga tulumanon pangutana, pastor. Mobalik kami unya sa unahan human sa pipila ka mga pahinumdom, palihog ay kamughawan. Balik ang tulumanon pangutana, pastor, sa gyapon kauban nato Pastor Chris Bacalares aron sa pagpanubag sa mangutana o kung galing higala kamo dili matagbaw sa katakna nato nga tulumanon, palihog ipadangat ang inyo ang handom, tagay kami sa inyong kompleto nga address, ang inyong ngalan aron sa pagtubag sa inyong handom nga makahimo kita og personal home Bible study diha kaninyo. Aduna na kita mga Hope Channel representatives nga pwede mo duaw kaninyo libre nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. All right. Gikan gihapon sa atong texter gihapon Pastor Chris kang 493 ang iyang pangutana doon na siya follow up katong sa atong miaging episode may kalabot kang Samson. O matod pa niya din Pastor Chris, wala mangyud tingali ninyo masabti ang akong mga pangutana about kang Samson o sa tulisan. Ingon ko nga luwas man to sila, nga wala man to sila'y maayong mga binuhatan. Naama na mabasa sa Santiago 2:14 nga dili gyud makaluwas ang pagtuo kung walay maayong binuhatan. Once saved, always saved ang sangputanan, ana pastor. Dili pod nato sundugon sila kay wala gyud to sila'y mga korona didto sa langit kay wala man to sila'y mga maayong binuhatan. Pero luwas. Pastor Chris. So, dagan salamat niya na pinangga no nga sa imong pangutana. Ang iyang pangutana Pastor M nga ang requirements kung basiyon na to iyang pangutana ang requirements sa langit kinahanglan pagtuo og binuhatan. Okay? So, kung ang Biblia Pastor M maulang ang Santiago, adunay posibilidad nga dili na gid maluad ang iyang hunahuna. Pero ang balang kasulatan mago dili man lang gud Santiago ug ang kada verse by verse, chapter by chapter na impluwensya na sa background. Okay. Now, aton tan-aw ang kinatibuk-an nga background. Unsa magigiingon sa balaang kasulatan mo nang mobalik na sadta sa episode 8, kamo naluwas sa grasya pinaagi sa inyong pagtuo og dili sa inyong binuhatan. Okay. Okay, wa sad magingon ang bersikulo sa Biblia og wala nay binuhatan. Wa po Lahi gayon. ng word nga dili pinaagi sa inyong binuhatan ug wala nay binuhatan. Pag ingog dili sa binuhatan, minito siya na ay binuhatan, pero dili lang na mao ang gitawag nato requirements. Qualification. Okay. Now, kani kang Samson, di naging ko mo question sa Ginoo nganong giluwas niya si Samson. Kay prerogative naman sa Ginoo. Di nato mabatikos ang Ginoo. Di nato mabatikos. Gitagaan bitag example, Lucas kapitulo 23, versikulo 43, imo makita diha nga ang kawatan niingon kang Kristo Ginoo hinumdumi ko kun tanan kas paraiso. Apan still giluwas ni Jesus Christ. Nganuan, unsa man ay rule sa binuhatan
sa kaluwasan. Ang role sa binuhatan, mga pinangga, resulta na o ebidensya sa imong pagkaluwas. Dili kay ang binuhatan mo'y hinungdan nganong ikaw giluwas. Ato kunong tagdon igsuon ang Galacia kapitulo 6 bersikulo 5 sa bersikulo nga iyang pagpasabot kung giun sa pagsulti ni Pablo mahitungod ni ining mga butanga. Okay. 5:6 sa Galacia. Galacia kapitulo 5 bersikulo 6 nagingon. Kay diha kang Kristo Hesus bisan ang pagkamay sirkunsisyon o ang pagkawalay sirkunsisyon dili magpulos kundili ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Unsa di ay pagtuo nagabuhat pinaagi sa gugma. Kay ang Santiago manggod na ay gisgutang gyapon diha nga pagtuo o nagatuo mismo ang yawa Pastor M nagatuo apan nagkurog. No? Pero ang iyang binuhatan wala na subay pinaagi sa gugma. Hinumdumi ang Juan 14:15 nagingon, if you love me, keep my commandments. Meaning to say, kung nahigugma kang Kristo, bantay ang iyang sugo. Ang pagbantay sa sugo, resulta sa imong gugma kang Kristo. Muna nga ang Episodio 2:8, naluwas kita sa grasya, pinaagis pagtuog, dili sa atong binuhatan, wa magyug walay binuhatan. Ang atong binuhatan, resulta sa atong pagkaluwas. Balik ta sa Episodio 2:8, aron masabtan. Aton tan-awon, na 2:8 na yun. Kay tungod sa grasya, kamo nga luwas pinaagis pagtuo, og kini, dili inyong kaugalingon, kahimuan, kini hatag sa Dios. Ngebe, wala na ba'y sugo? Wala na ba'y binuhatan? Naa. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo alang sa mga maayong binuhatan. Giluwas di ay ka ni Jesus Christ igsuon aron makabuhat ka og maayong binuhatan. Wala ka giluwas ni Kristo aron gitawag wala ka giluwas tungod kay naa kay maayong binuhatan. Giluwas ka ni Kristo kay nganuman tungod kay gihigugma kaniya. Ang atong maayong binuhatan resulta epekto sa atong pagkaluwas. Yes, ebidensya nga diin ikaw tinuod nga naluwas. Kay if you love me, keep my commandments. Ug ang Galacia 5, ang bunga sa Espiritu, mao kini. Pagtuo, gugma, pagkamapailubon, ug uban pa. So ang mayong binuhatan, resulta sa imong kaluwasan. Nagpadayon ang sugo, wala mawala ang balaod sa Dios. Yes. Naara gid gihapon bisan sa pagdagsang sa grasya. Daghang mo nagunahon na, Pastor M, mismo nakahinagbo og mga tao na ngayon, Pastor, maluwas na imos pag sa binuhatan, maluwas na imos napulo ka sugo. At least masabtan ninyo mga pinangga nga ang Adventista del Septimo Day kung Seventh-day Adventist naluwas sa grasya ni Jesus Christ. Ngano nagtuman mig sugo kay human na mig luwas. Wala mi magtuman aron maluwas, nagtuman mi kay mao kanang resulta sa kaluwasan nga among gi-eksperyensya sa among kagalingon. Ang tao, Pastor Chris, nga nidawat sa kaluwasan may tulumanon. Yes. O kana nga tulumanon, kalipay niya sa pagtuman sa sugo sa Dios. Yes. All right. Nindot nga pagka-explicar, Pastor Chris. Apan, kung doon na paghapon sa follow-up, ato paghapon ang tagdon sa mga musunod nato nga episode. All right. Gikan din, lain na po si 873, Pastor Chris, nangutana. Pangutana na ako, Pastor, nako'y ikapulo. Dayon, doon ako'y higala nga nagkinahanglan. Okay ba, Pastor, nga dili ko maghatag sa ikapulo kay ako gitabang sa akong higala nga nagkinahanglan labi na sa masakiton. Okay. Bahay sa ikapulo, Pastor. Okay, dagan salamat, no? Ang pangutana mo ni, asa man nato ihatag ang ikapulo? Sa masakiton o didto sa naay padulngan niya na? Ato kunong tanawon ang Malakay, Malakias Kapitulo 3, versikulo 10, nagingon. Dadaan ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron adunay kalanon diya sa akong balay. Asa dalon? Balay tipiganan. Gitawag na siya sa English og storehouse. Kaniadto magud Pastor M gawas sa templo naa sila nakasibay diya nga usa ka building nga gitawag nilang storehouse. Kay ang ilang magong paagi kaniadto pinangga sa mga tithes, mga baka, karnero. So kung aduna kay karnero nga 100 ka buok, ang napulo ka karnero imo nang ihatag
ingon nga Ikapulo, tight. Basig Okay. hapon sa kwan, ikapulo. Yes. Nya di mo na dalon sulod sa templo kay lahi man ang function sa templo, balaan man ang templo. Dito niya dalon sa gitawag og storehouse. Okay. So wala tay mabasa sa Biblia nga ang ikapulo para sa mga kabus. Pero naa tay mabasa nga ikapulo para sa mga Levita. Ato ko nang tanaw. Libita. Okay. Yeah. Ang Levitico Kapitulo 27. Okay. Or Números 18. Okay. Números 18:21. Nagingon. Ug ania karon gikahatag ko sa mga anak ni Levi ang tanan mga ikapulo sa Israel. Okay. Now, kinsa man ning kaliwat ni Levi, wala na sila'y 12 ka tribo na inheritance. si Pastor Chris, ha? 12. Sa 12 ka tribo, usa ang walay inheritance. Okay. Walay panunod. Walay panulundon. Oh. Pero nabuhi sila pinaagi sa ikapulo. So meaning to si kining mga Levita nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. So meaning to si dilis para kabus, hindi pan para sa mga nagbuhat sa buhat sa Ginoo. Now, naay para sa kabus igsoon. Dili lang ang ikapulo. Ikapulo. Remember ha? So 100 tenth lang ang imong giuli sa Ginoo. Nabinlan kag 90. Maybe. Pwede sa 90, Pastor, dito ka mukuha alang sa tabang, but never ang ikapulo. Now, nabay record sa Biblia nga dili ikapulo ang gihatag kun dili ang amot alang sa kabus? Yes. Unang Korinto kapitulo 16 bersikulo ano aton tanaw. 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 16 verse 1 atong tanaw nang giingon sa Biblia. 16:1. 16:1. Nag-ingon diri. Og mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa iglesia sa Galacia. Mausab kini ang inyong pagabuhaton. Sa naunang adlaw sa semana, manag semana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin og magatigom sumala sa iyang pag-uswag aron nga inigabot ko diha dili na kinahanglan himuon ang pagpangamutay og inigabot ko bisan okay nga inyong pagapilion akong paadtuan nga may dalang mga sulat aron sa paghatod sa inyong gasa ngadto sa Jerusalem. So naglisod di ay ang mga kaigsuonan dito sa Jerusalem. Kay naglisod man sila, nagamutay sila og ilang gipadala. Wala mag-ingon ang bersikulo nga gihatag nila ang ikapulo. So meaning, pwede ka katabang sa mga kabus, ayaw lang gamita ang ikapulo, amot ang term ana nga gisgutan sa Biblia. So amot, meaning to say, kung hatag nimo ikapulo, kay iya man as Ginoo, ang katong 90 nga nabilin sa imo, muslice ka dito para usab sa amot. Masakiton og tabanganan. Yeah, masakiton og tubig. Ang pagkapinilan higala usa ka butang nga relasyon nato sa Ginoo. Sa pagdagsang sa panalangin diha kanimo tungod sa imong tamis nga relasyon sa Ginoo, mubuhagay ang daghang panalangin sa Ginoo. Ug ang balang kasulatan ay ingon nga sulayin ninyo ako, di ba? Padangatan ko kamo panalangin nga wala na mo'y kasudlan ni ana. So as far as the blessings of the Lord mga kaigsunan, ang 90 nga nabilin kanimo tungod kay ang 10 imo nang gihatag alang nga ikapulo, ang 90 may kahigayunan pa ka nga mo hatag alang sa mga nanginahanglan ilabi na usab sa mga masakiton. Alright, gikan kang Gingging Tonido. Pastor Chris, wala siya magbutag numero din eh. Kung si Sister Gingging Tonido, avid listener nato ni diha sa Ipunan. Matod pa na, good evening, Pastor. Ambak na punta sa lain nga aspekto sa discussion, Pastor Chris. Asa makita sa Bible ang mga verses about sa mga parents o tambag about sa mga anak? So, talambagan sa mga ginikanan o talambagan sa mga kabataan. Actually, Pastor M, general la kay nga pagapangutana. Yes. Wala ta kabalo kung Unsag yoy unsa ang iyang tuyo og tumong asa dapit nga tambag kay daghang klaseng Daghan man. tambag sa Biblia. Mas maayo unta pinangga nga imong isulti kung unsa nga topiko aron matagaan ka sa bersikulo. Kay kung atong pantagaag bersikulo pero Pwede daghan daghana, dinhi pwede daghana. Pastor M, no? Ang proverbio, daghana diha. Proverbs landaan, no? Okay, kung gusto ka, basahon nimo tibok Proverbs, tibok Psalms, kay nagisgot na siya sa tambag sa mga ginikanan ug tambag usab sa mga kawataan. Yeah. But you need a specific, Specific, scenario posible sa panimalay aron mo sulod ang atong tambag. Aron mo sulod atong tambag. Okay, so Sister Gingging, daghan sa balaang kasulatan panangin nangandoy mi sa usa ka specific nga
senaryo diha sa Pinoy-anan aron mosulod ang atong tambag gikan pa sa balaang kasulatan. Gikan kang 143. Mayong gabi, Pastor. Pastor, mayong gabi. Diha sige ko og paminaw kada gabi sa inyong programa. Akong pangutana, unsay kasiguruhan sa tao nga maluwas nga kung buhi pa ang tao makasala man gyud. Tagay ko og verse, Okay. Pastor. Una, atong ihatag ang verse, Pastor M, sa Isaiah chapter 1, verse 18. Okay. Ah, Isaiah makasala magyud ang 1:18. tao, kung sa may gingon sa balaang kasulatan kung ang tao makasala. Nagingon din sa 18, umari kamo karon og usahan ta paghusay, nagingon si Jehova. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa niebe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. So ang pagduol lang sa Dios aron husayon ikaw, no? Now, syempre kaniduol ta kang Dios sa Dios unsa may atong baton. Okay? Atong isugid ang atong mga sala diha kaniya. So asa na siya mabasa sa unang Juan 1:9. Nag-ingon ang unang Juan 1:9, kung isugid ta ang atong mga sala siya kasaligan nga makaturunganon nga tungod ni ana mo pasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. O guman ni ana ayaw lang yung biya kang Jesus Christ, pabilin lang yung kang Jesus Christ, kaya naingon si Kristo sa 1:15, versikulo 5, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang sanga, ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan. Meaning to say, pabilin kita kang Jesus Christ, kung makasala man ta, atong isugid ang atong mga sala na adiha ang assurance sa atong salvation. Usa ka dakong desisyon higala alang kanimo ang pagpabilin, usa ka desisyon na siya busa nga ang ato usahay sa labutan. Nindot kayo nga atong kahatagan o pagtagad isip utok nun nga gahom nga gidisenyo sa Dios sa atong kinabuhi sa pagpabilin diha kaniya. Ni ay pangutana Pastor Chris, I don't tugon sa imong tubag niini. Gikan kang 5:1-2. Pastor, bakak na ang pulong sa Dios. Klaro kayo sa Mateo 10:28, describe soul and body are different. Murag sa ato ning discussion ni Oh, iagi nga diskusyon nga naay related usab pastor sa pangutana ganina. Now, iyang gigamit ang Mateo 10 kay 28. aton ta 28. So sa pag-prove nga duha lagi gyud kuno, no? Tao og kalag, lawas og kalag. Now, atong basahon ang 10:28. Og ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuong kahadlokin ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug sa lawas didto sa impyerno. So ang iyang punto duha gid lagi, lawas og kalag. duha gid Kuno ka separate entity. Okay. Now, atong gikuha ang word nga kalag sa actually nga ni mga pinangga. Ang Bible nabahin sa duha. Old Testament majority Hebrew, na Aramaic ana pero gamay ra. Okay? Unya majority sa New Testament Griego, na Hebrew dia gamay ra. Okay? Now ang Old Testament ang word nga kalag gikan sa word nga nipish. Ato man to na-explain. Sa New Testament ang word nga kalag gikan sa word nga gitawag og soki. Okay? Okay. Now, dinhi sa soki mga pinangga, ato na siyang gikuha dinhi ang G5590. Okay. Ang buot pasabot sa Zoki sa Strong Exhaustive Concordance, mato pa niya, breath, gininhawa, the breath of life, the vital force which animates the body and shows itself is breathing. Pwede sa animal, ang animal, pastor, pwede matawag og naay gitawag na to og kalag. Okay? Of animals, of men, life, and living being. Kaya na may breathing. Now everything. The seat of the feelings, desires, affection, aversions, heart, okay? Now, imo makita mga pinangga nga it's more on emotion sad. So meaning ayaw kadloki ninyo, ayaw kadloki ang makapatay sa lawas. Apan dili kapatay sa kalag. Meaning to say, ang emotion, nabay makapatay sa emotion, Pastor M? Wala gid. Wala'y makapatay sa emotion. Kaya nga naman, pagbati mo na, abstract,
Pero kinintanan, maemosyon man o lawas, mapatay na sa Ginoo ba? Lawas, unod nun, mapatay. Pero, Oo. Pero dili ingon ba't nga, wala mo kuting mabasa pa sa M, nga nagitawag og immortality of the soul. okay. Kung imo makitaan ang tradition mga pinangga nag-ingon, ang kalag dili mamatay. Mao man gani nga di doktrina nga way pagkapalong ang kalayo Pastor M. Nga ang kalag nga gisugba didto wala ni pagkapalong ang kalayo unya dili sad siya mamatay. Mao na nga nahulog bitaw unfair Pastor M nga kung ang usa ka tawo kriminal nakapatay, naka-rape, sugnod dito sa kalayo, way pagkatapos. Unya, ang usa ka tawo, ang iyang sala, wala lang kadawat kang Kristo, pero makapatay, wala ka pang grip. Maura gyapon. Classmate sila. Maura gyapon. Oh, kay ang ilang konsepto, dili mamatay ang kalag. No, karon kini nga bersikulo, nag-prove sa amo ang nakit-an nga pagtulunan, nga diin ang kalag, mamatay di ay. Kay nga naman, nag-ingon man din nga, og ayaw ninyo kahadlo kay sila nga magapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Okay? Maoy hinuoy kadlo kininyo ang arang makakalaglag sa kalag o lawas. So meaning to say, giamidar nila nga ang kalag mapatay gidi ay. Sumusukwahi sa doktrina pastor nga na immortality of the soul, na ay everlasting fire, nga tuad dito ang immortality of the soul gisugnod. Kay mamatay man di ay dire. So, ato makita nga gikan sa Grigo nga pinulangan soke, ang buot pasabot di ay sa word nga kalag, life. Okay. Okay? Feelings. Okay? Affections. So, di gid ta mahadlok mapatay tas tao. Kay nga naman, wala gid mapatay ang atong affection. Naaman ta kang Kristo. Kinsa man na makapatay, Oo. Pastor Chris? Ang makapatay si Jesus Christ. Mao ra gid pod. Kung pananglitan man, wala matarong ang imong kinabuhi, wa ka makadawat kang Kristo, mapatay, pati ang kalag, meaning ang imong affection nga gusto ka makalangit, patay ang handom nimo tanan. Kay maadto man ka sa linaw nga mapuog kalayo. yun. Mapuog yun. Mapuog yun. Kay mao man ay tuyo sa everlasting fire Yeah. nga puuhon gyud tanang dagta o ang resulta sa sala. So, kini, usa ka ebidensya, Pastor M, nga ang kalag, dili di immortal. Kay na maggunahon na mga uban nga immortality of the soul, dili immortal di ay, kay mamatay man siya. So, kini nga bersikulo, nakapalig-on, Pastor M, sa pagtulunan nga atong nakatunan sa balaan nga kasulatan. Alright, higala, nagakatamis nga nagakatamis ang ato diskusyon gumikan sa mga pangutana nga inyong gipadangat din sa atong tulumanon pangutana pastor. Sa kasamtangan, higala wa na tay igong panahon sa pagpadayon sa unahan apan among isaad kaninyo sa mga muabot ninyong mga pangutana din sa atong tulumanon, ato kanang pagatagdon ug lagi sa atong gikaingon kaninyo. Wala kitay otonomiya sa kaalam sa balang kasulatan. But giniyahan sa gahom sa balang espiritu, hinabwa gikas balang kasulatan ang mahimong tubag sa inyong mga pangutana nga inyong ipadangat din sa atong tulumanon. Sa katapusan, higala, atong himuon ang pag-ampo kauban ni Pastor Chris din atong tulumanon. Magabuta. Salamat o Diyos sa kinabuhi nga imong gihatag sa matag usa kanamo, usa kini kagasa gikan kanimo ug dili kini mahimo kun dili kang Jesus Christ nga naghatag siyang kinabuhi alam kami kinabuhi diha sa katarong atubangan niya. Tuguti o Diyos nga ikaw mag-aabri sa imong tambuanan sa langit sa pagbubo sa imong panalangin, pagbubo sa imong balaang espiritu nga magagiya sa among kasing-kasing gunahuna nga diin manglakaw kami nini magubot nga kalibutan subay sa imong kabubuton. Salamat o Diyos sa imong pagdungog sa imong pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.